RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? May kini usa ka babae nga taga Davao Oriental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Julie. Oh, anak. Kaluya ba ni mo naon? Ma, di ka po yung nagkikuan yung magsigi ko. Biyahig layo, uy. Ay, unsaon ta man na. Layo man imong trabahoan. Ma, di ba naman tibay nga imong gipoy ani adong daga pa ka? Nga, dili na kayo layo sa akong gitrabahuan. Adto na lang ka tapuyo man, no? Ha? Ay, kuan. Dili ako gadahan dito na ko eh. Sa mo giday na atong lugar, Rama. Nga dili pagi ka musulti ko nga no, dili ka ganahan mo balik dito. Ma, please, maluoy sa kanako, ma, uy. Layo kayo ko bihion kada adlaw. Please, ma. Ay, nahuman na kitag balhin sa mga gamit, ma. Salamat dong ha. Oh, di arang bayad oh. Ma'am, salamat. Tara siya, Salamat. Ay, Salamat, ma, ha. Nga, nisugot gid ka nga anita puyo. basta ikalipay ni mo anak. Oo, ibong pamanhunon nga si Ken. Dili mo ari. Napa siya giasikaso, ma, oy. Mupahibaw ra siya makalugar siya. Ay, tari ka bali. Hindi ka naman din sa office, besh. Oh, besh. Lugay naman dahil wa nagpuyo sa amaong bay. Kay, mabdos pagod ko na si mama na ako itong pagbiya niya din, eh. Oo, tinugay ka lang yung biyahe, besh. Ba? Babe, sorry babe ha. Wa ko makatabang og hako to pamalhin ninyo. Unsaon nga kinang namugod nga sugaton ako sa Papa sa airport. Ata ba yung kasal may hinungdan kon nganong niuli sa Papa? Okay ra, babe. Uy, nakasabot ra ko. Excited ako nga. Makaila si imong papa, babe. Labaw na si Papa, babe. Gistoryahan man po ni Mama nga guwapa pa. Ug butan pa gyud. Swerte ko no kay kunimo. Sus! Maswerte ko ni mo, no? Ogoy, respeto sa taon mo sa uyab diri, oy. Ay, sorry, Bash. Si Ken, nanawag. Hello, babe. Hi, babe. Magpaibaw lang ko nimo nga arita mag-celebrate inig Sabado sa kong birthday ni Isbay. Kaya aron sad ko no, makailan na si Papa nimo. Sige, babe, sure. Dada si Mama nimo ha. I love you. Okay, babe. Inon ako sa mama. Maayo ra pod aron na makagawas ni si mama. Kaya wala ba di gawas-gawas sa bay. So kadamalhin mi din, eh. Thanks, babe. I love you. Excited na ako nga magkailaw sa kinikanan ni Ken, ma. ako sadnak. Pero nak, kanina raman tang naglakaw. Sa madilang di ita manakay ani. Doon ra magud ilang bayi sa ato, ma. Oh, naabot pa dita, ma. Naano mo di si Ken, nagayang mama. Nagpaabot sa gate. Nak, Dali na, ma. Doon na nato sila. Niurong ka magud sa paglakaw. muuli lang ko nak. Ikaw na lang dito. Nagbuo na sa mama, ay. Ay, na magud. Doon na nato sila na. Hi, babe. Happy birthday. Hi, tita. Hello, Jolly. Imong mama? Yes, tita. Nagirito kayo, Masin. Dali na babe. Nagpaabot si Papa nimo sa suod. Tana? Sige, babe. Tana. Okay, tita. Kadaghan ko dahil ninyong bisita, babe. Mga silingan na babe. Gusto mo gud si Daddy nga mag-program gud. Ingon anak siya ka pinaga sa iyang daddy. Ma, okay ra ka? Nagluspad ka man lagi. Mura gali ka mahimutang. Nak, gusto na ko maugi. Naglain man ang akong lawas. Mao ba, ma? Babe, mupauli na lang niya. Sige. Ako lang inon si Daddy ha nga. Ken, mao ni ang imong... Oh. Yuli?
Robert? Magkaila mong duha, ma? Ken? Ikaw si Ken? Ikaw ang akong gibantayan sa bata ka pa? Nga hila ka, ma? Ma? Nagmamasya mo, Yuli? Siya ba ang atabalak? Anak? Unsay anak? Ken, siya ba? Ang anak ba ni Yuli ang imong pangasuulon? O, Dad. O, unsay anak? Ako kasabot. Kay Paragon, unsa ba din hitabo? Huwag ko magkasabot. Nganong? Julie Pabilaw. Dili mo pwede pagkadayon ni Ken. Tungod kay managsuod mo sa amahan. Unsa? Anak, mauni ang nahitabo. Nausa ka, Victoria. Sige ba kaglaglag ka o ba sa mga barkada? Huwag ka lang sa bata. 10 months pa yung taon eh. Na imong biyabiyaan. Oh, masa na gamit anang Yuli diha? Nga siya mayaya sa bata. Uy, wala na ko sulihoy para magpahayay lang, ha? Siya magaling nagliw sa tanang angay buhaton din eh. Susipirahan. O, natural. Kaya siya man ang trabaho. Ay, grabe sa Kaya ang trabaho. O mag-check paki sa bata. Grabe. Pakialam sa bata. Wa na gyud. Ikapoy na sa kong katuman anang bata, uy. Ug ikapoy na sa ko anak imong yaw-yaw. Lupig pa nimo'y amahan. Mas may pagmubiya ko din eh. Victoria! Victoria! Kaluoy na si Robert. Imo di kong gibiyaan, mi. Oo, anak. Pero nag-usap na ko. Padayon ba? Gusto ko mahibaw kung ganun ba nagsuon ni Ken. Kaluoy ni Sir Robert. Sukat kibiyaan siya ni Ma'am Victoria. Permi na lang siyang mauli nga hubog. Maayo kanit kay naara ko nga magsigi og am-am niya. Kung wa pa ko, kinsa naman lang ang muati man nilang duha ni Baby Ken. Napamahal na ako ang bata. O gasa si Sir Robert. Mahal na po na ako siya. Dili pwede. Di kong minyo sa Sir Robert. Dili ko pwedeng mahigugma niya. Og ikaw, Dad. Ginmahal basab nimo si Tita Yuli? O gihimo lang nimo siyang rebound. Aron makalimtan nimo sa mami. Wa na ko himo ang rebound si Yuli lang. Mahal na po na ako siya. Tungod kay siya mo ikaabag na ako sa tanghigayon. Sukad ka na biya si Victoria na ako. Ug wa na mo mapugi ang among kaugalingon. Doon ay nahitabo na mo. Ug nagbunga ang among pagminahalay. Ug kana mo ang ikaw, Julie. Pero kalit ka na biya si mama ni mo. Kanibalik si Victoria sa bahay. Malipayon na untabi kay mabdo siya ni mo, anak. Sorry, anak. Sorry nga wa ko musulti ni mo nga doon na kay igsuon sa laing amahan. Dako sa dakong sayo kung nga nung wa ko pangutana sa apelido ni Ken. Nasaylo ako, Julie. Tungod aning wa ninyo pagsulti nga doon ako igsuon sa laing inahandad. Kaming duha ni Julie ang nasakripisyo. Masalo, abi, anak. Masalo, abi. Nak, pasaylo ako. Huwag ko magkasabot. Nga kinahanglan ganun yung itago na mo ni Ken ang tinuod, ma'am. Kay bata pa kayo ka kami ato. Naibaw ko nga dili ka pa magkasabo. Si Papa ba may hinungtan? Nga di pahawa ka din, eh. O anak, nilikay ko ni Papa nimo. Kay nibalik si Victoria. Kung wa ko mo biya, nahibaw ko nga mas pilion ta ni Papa nimo. Unya kami si Ken. Magusto na ba lang ni Ani? Oh, may nanawa ka. Dili ba lang di ay nalinutong ako? Hello, Ken. Ken, magkalimtanayin na lang ta. Siguro paagi lang yun, eh. Pero magkaila ta.
Pero nahibaw ang dugay ng gitagong mga sekreto ni mami ni mo. Ngadto sa akong papa. Basinog na hitabo ni aron makita na akong amahan. Mahal kayo ni ka, Julie. Ken man nagsuon ta. Basinog ka ning nga to gibati sa usag-usa. Gugma nga iligsuunay lang. Sayop lagi ng atong pagsabot. Tungod kay igsuon ta, Ken. Igsuon ta. Oh, Julie. Nakasabot ko. Salamat, Ken. Salamat. Wagi ko magdahong. Nga kana na yung mga istorya sa TV o sine. Mahitabo sa di ay nako. Karon, wag yapon kayo iyab. Pero wala sa mi communication ni Ken. Ibaw mi nga, maabot ra ang panahon. Nga mag-abot mig pag-usap. Kaya managsuon man gid mi bisag unsaon. Pero kutob sa among makaya. Mulikay gid mi sa usag-usa. Ug gibalik nagpuyo sa magipuy-an nga layo sa bahay nilang Ken. Ug layo sa opisina. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtakading akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lexi, 19 anyos, dalaga, nagpuyo sa Molocabok, Sagay City, Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Mahitungod kini sa gipamati ko sa akong batang ug puson before and after sa akong menstruation. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang grade 6 pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Uy, kaluhag ba ni mo, oy, Lixie? Di man takatug ni mo. Sa ka ba? Nausa man ka? Ambot, basta kay naglain ang akong lawas. Mura ko gipanugnaw. Unsa? Be. Gilantan ka? Bebe. Wa man. Basta, lain ang akong lawas. Oo, asa man ka? Nganong may bangon man ka? Mura lagi og nabasa ang akong panty, ma. Ha? Nga wa man unta ko makaihi. Unsa? Kadiyot sa ma, ato sa ko sa CR ha. Oo, paghinay ha, kay gabiin na. Ano kang nagbasa maning ako? Hala, dugo. Ngano may dugo man ang akong underwear? Ma! Ma! Ngano ka, oy? Kulbaan man tani mo, ngano ka? Lagi dugo akong panty. Hala! Uy! Daga na yun ang akong anak. Ansa ma? Daga ka na. Kagidugo ka naman. Nadalaga na di ay ko. Kuyawan ako, ma. Ay, mao di ay nga ingon ka naglain ang imong lawas. Kay naa di ay nimo. Daga ka na di ay. First day ro nimo. Uunsa man sakit ang imong puson. Ang imong batang. Wa raman, ma. Ay, maayo. Kay dili di ay ka disminoryahon kun maoy dugon. Dali. Alit adire. Magtan-aw tirig unsa ato ikahimuan ang aron dili ka lapsan. Dali. Nadaga ka na? Ay, sapa, uy. Mauwaw ko. Hala, nga nung mauwaw ka siya. Nga madaga man gid ang tanang mga babae. Madlok man ko. Nasungong sa itong mga classmates, be. Ako kanahan kay kong madaga. Kanahan ko nga magnapkin-napkin. Maibog man ko makakita ni mama nga magnapkin-napkin. Magkaana ko, kanasa ka kung magkakamit ana, no? Moingon lang jud ka, anak. Kay wa pa man ka. Pero, lain ka ayo do. Maglain man day atong lawas, ha? Muratag panugnawon. Bisag, wa tahilanti. Mao pa? Hala, kalamit sa manggang hilang nga gikaon ni Glenda. Naglaway ko. Glenda, din ka palit, ana. Tadalik sila, mamalitag mangga. Ha? Oy, Lexie, undang nagkaon-kaon anang manggang hilaw, ha, ilabi na ko naan mo.
Kaya nga no di ay ma. Makadaot na kay aslom, makabara sa dugo. Unsay makabara ma? Dili manggawas ang tanan dugo nimo kay maluto anang aslom. Tinuod bagod na ma. Patuo lang kay aslom baya na. Ha? Unya may kay kang mupangus anang manggang hilaw. Ug kung maluto ng dugo nimo sa aslom mubara na kay magtibugol naman na unya. Nya maglisod na gawas sa imong lawas. Ang mahitabo, may sakit ng imong puson. Mao ba ma? Oo, maong pagtuo. Ayaw na pagkaon ug manggang hilaw. Hala, March naman di ay, uy. Uwa naman ko tungahi sa akong binawang sakit. Oh. Nga naman ka diha, Alexei? Nagpakli-pakli ka magkalendaryo? Ma, nalimot ko ba? Sapat sa akong pagkadalaga itong January. Nya, karon March na. Wa na lagi ko duga. Unsa? Uy, layagunon ka, Alexei? January 11, 2014 ko nadalaga. Apan sunod buwan ana sa buwan sa February ug March, wa na ko tungahi sa akong regla. Diha na nito nga pagka April. Unya, Ha? Karon pa? o ma, og sakit kay ang akong bataang ug pusoon. Unsa? Sakit gid ma, uy. Murag mamatay na ko sa kasakit. Kay magdungan man gud sila kasakit ang akong bataang ug ang pusoon. Uy, karon na noon kasakit eh. Mao lagi ma. Wa man unta ni sa una na akong pagdugo. Mamatay man ko ani mauoy kung magpirmi ni. Sabat diha, oy. Nagsige patingali ka og manggang hilaw, no? Ha? No, di ba? Kuan, panagsaraman good. Panagsa. Giing nang tabitaw ka, ayaw na lagi pagkaog manggang hilaw. Maudi ay nga wa ka dug-ag duha ka buwan, kay nibara na ng dugo nimo. Ug mao na karon nga nagsakit ang imong bat-ag ug puson. Sa mangga ni. Ano mo, ginahanok anak, ha? Iglalis naman sa mo. Ay, gahig-oning anak ka. Ingnan nga di mo kaon na ng manggang hilaw kay nadaga na siya. Unya karon naniya, gisakita na sa puson. Unsaon, ug kung makakaog aslom anang manggang hilaw, grabe man pud kaayo. Buyukon pa og daghang asin ibabaw sa mangga. Aw di nagsakit ang puson. Oy, hela, paim na nagtambal. O sabay tambal, ana. Kay ako nalay palit. Ha? Mao na Lili, dili na ko mukaon og manggang hilaw. Nitagam na ko sa kasakit sa akong pusoon ug bataang kunaan ako. Daoy tinuod bagod na. Unsay lapot sa mangga? Makabara lagi ko nung nag-aslom sa atong dugo. Kanang aslom ba? Manang sakit kung naan na nato. Tikong tuuan na ako eh. Dito kong magtuo. Dapat dia oy di ka mo to. Lagi. Tuo na lang unya ra ka mo to. Hello mga yads! Ay, Pwede maka-join? Uy, hala. Kalami sa manggang hilaw nga imong gikaon yads. Dali, mga unta. Hoy, Lexi, nga unta. ay, di lang ko anak bayot oy. Di na siya mong kaon og manggang hilaw bayot. Kay makasakit sa puson kun reglahon. Ha? Mao ba? Ay, mahirasang nabayot ko. Oh, isa? Mag-ul na gyud ko karon matagrigla na ako. Kay grabe naman gyud kasakit ang akong bataang ug puson. Magdungan ra ba gyud sila og sakit. Mura gyud ko mamatay sa kasakit. Unya tag 7 days pa gyud usa mawa ang akong regla. Pero dili inoon matagbuwan ko ang dugon ko. Pero sakit gyud kaayo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Nganong magsige man og sakit ang akong bataang ug puson matagrigla na ako. Mao ba ni giingon nga dysmenorrhea? Nganong ang uban lagi nga babae, wa man ning akong gibati. Ikaduhang pangutana. Tinuod ba ang giingon sa akong mama nga ang pagsigi ko og kaon og aslom pareha sa manggang hilaw mao hinungdan sa pagsakit sa akong bataang ug puson before and after sa akong menstruation? Ikatulong pangutana. Unsa man sang tambala ang maayo na kong tumaron aron mawa nang akong gipamati sa lawas, labi na og naanak ko. Kay na ako gitumar nga pain reliever. Dili man mo apekto. Ikaw pa to katapusang pangutana. May diferensya ka ko sa akong matris? Mauning magsakit ang akong bataang ug puson, matagrigla na ako. Unsa mang doktoraha ang angayan akong duulon, alang ining akong gipamati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lexi.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunap sa kinabuhi. Muhatag og solusyon ug tubag sa mga problemang punto medikal, legal, emotional, personal, behavioral, or problema sa mga ginaliling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanyo padala sa email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Lexi, 19 years old, taga Mulak, Kabuk, Sagay City, Negros Occidental. Layo na no, wapagod ko ka anha ng Mulakabok. So, well, anyway, nako mga kaila sa Negros, no? Si LB ug si Nuli Duran, diha sa Numagiti. Si Dr. Boy Ligo, kini si, dili ni siya taga Sagay City, pero ako lagi greet si Dr. Robert ug Dr. Marian Dinopol. Mayong pagpaminaw, sige rin maminaw gini sa ato, no? Ang programa. So, unang pangutana ni Lexi, ang anong magsigi man og sakit ang akong batang ug puson matagriglan ako. Mao ba ni giingon nga dysmenorrhea? Nganong ang uban lagi babae wala man aning ako gibati? Well, kining dysmenorrhea manggod Lexi, normal ra ni siya sa menstruation. Yan gitawag na tog primary dysmenorrhea. Kining primary dysmenorrhea tungod ni sa uterine contraction nga may tabo may panahon sa menstruation. Kining gitawag na tog secondary dysmenorrhea na ani mga abnormalidad diha like endometriosis or infection going on, no? Or kung ikaw may pagka-obese o may pagkatambok or I do not know, bata pa man ka, 19 years old pa man ka, kung exposed kag mga substances like cigarette, alcohol, no? So maka-increase ni siya og dysmenorrhea. So kung malikon na tanan gud siguro na ay mo suffer aning gitawag natog dysmenorrhea, either primary or secondary. Ikaduhang pangutana, tinuod ba ang giingon sa akong mama nga ang pagsigi ko og kaon og aslom pareha sa manggang hilaw ang hinungdan sa pagsakit karon sa akong batang o sa puson before and after sa akong menstruation? Well, no connection, no? O no connection. So kung mo kaon mo kag aslom o wa ba, no? Naglaway nung ko rin nagunahuna sa manggang aslom, no? Hilaw, nagituslog asin. Pero ang tambal ani giingon nimo discomfort diha, pwede kag mo take og kanang mga non-opioid nga mga analgesic like ibuprofen or paracetamol. Pwede sad ka magkuan og heating pad across sa imong abdomen. Heating pad kung wala mo dihay ingnon ta kanang gitong heating pad nga kanang igamit sa ospital, pwede man ka magbutang og inadlaw nga tubig o sakto ra gyud maagwanta nga tubig suod sa kanang mga empty nga mga botelya sa tanduway baron o aniho kanang mga imong kuanon butang lang imong tuwalya nga di ka mapaso, maka-relieve ni siya sa pain. Niya akong isugyot nga kuan gyud ka, hygienic ka, malimpyada gyud ka, ha? Okay? So ikatulong pangutana, unsa mang tambal ang maayong tumaron aron mawala na ang akong gipamati sa lawas labi na anako kay naa ko'y gitumar nga pain reliever dili man mo epekto. So ako na tong i-mention ibuprofen or paracetamol, no? Nya kuan ka og heating pad sa imong abdomen. You minimize sugar and caffeine. Ha? Mo nasay pamaagi nga gitawag nito lying down with knees nga gibend, no? Mo lie down ka nga ang imong knees gitiko ba, gibend nimo, makatabang sa ni siya, no? Para sa positioning nimo to promote good blood circulation ug maayo ang maarang-arang mong paminaw. Ikaw pa tapusan nga pangutana, may diferensya ka ako sa akong mattress mauning magsakit ang akong batang ug puson matagriglan ako, unsa mang doktora ang angay nakong duolon aning akong gibati? Of course ang imong duolon usa ka ubigayni, no? Usa ka ubigayni, and most likely kanang ubigayni diha sa Sagay City. Mu-order gani siya og mga diagnostic procedure like ultrasound sa imong uterus o sa imong ovary o uban pang mga diagnostic procedure nga iyang himuon para nga mag-guided po siya og unsaon sa pagtabang nimo. So na ako ipahibalo ngadto sa atong mga kaigsuonan na kung lagyan ning COVID-19 karon,
please avoid touching your eyes, mouth ug nose, no? Kay para nga ma-minimize na to ang tsansa nga matakdan ta aning COVID-19. Ha? Gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association ng pahibalo, no? Oo nga, magbinantayon gyud ta karong mga panahon na sa COVID-19. Okay? So daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Kini nga akong suliran. Hinaot nga ana na sa kamo nagkutlo nga mga pagtulunan karong adlaw, dili kamo maulaw o maikog nga mo padayag sa inyong mga problema kay kitang tanan adunay problema. So ako si Dr. Rene Obra, kami ni Atty. Bathan mohatag og solusyon, kolor o kinabuhi sa inyong mga problema. Gikan diri sa atong radio mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.